Atong hinumduman nga kita anaa sa balaang presensya sa Ginoo. Mag-ampo kita. Mahigugmaong Amahan, nagpasalamat kami sa bililhon nga gasa sa among mga anak. Sila mao ang bahandi nga imong gisalig kanamo, ug dako among pagpasalamat sa ilang kinabuhi. Panalangini sila sa maayong panglawas, lig-on nga huna-huna, ug malinawon nga kasing-kasing. Panalipdi sila sa tanang dautan, ug giyahi ang ilang mga lakang matag adlaw. Hinaot nga motubo sila nga puno sa kaalam, pagkamaayo, ug pagtuo. Tabangi kami isip ginikanan sa pag-atiman kanila uban sa pasensya, gugma ug pagsabot. Tudloi sila sa pagbuhat ug maayo, sa pagpakabana sa uban, ug sa pagsalig kanimo sa tanang panahon. Ginoo, hinaot nga mapuno sa paglaom ang ilang mga damgo, sa kalipay ang ilang kasing-kasing, ug sa katuyuan ang ilang kinabuhi. Himua silang kanunay nga duol kanimo hangtod sa kahangturan. Amen.